Kumusta? Salamat sa padayon nga pagsubay sa atong videos kada semana. Akong hisgutan karon ang bahin sa gugma ug grasya sa Ginoo. Sa atong kinabuhi, kadaghan ta makasuway nga magrasyahan ta. Kanang naay mo libre nimo og pliti, snacks, nga wa nimo damha. Kanang makadaog ka og raffle o hatagan ka og butang, wa na gamita sa naghata. Di pa makalipay kaayo na. Grasya, usa ka regalo nga nadawat nimo sa panahon nga wa ka nagdahom o bisan dili nimo birthday o dili Pasko. Sa ato pa, libre ug wa nimo pangayua. Mausad ni ang grasya sa Ginoo, libre ug para sa tanan gusto mo dawat. Sa Ephesians 2 verses 8 to 9, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas, pinaagi sa pagtuo. O kini dili sa inyong kaugalingong kahimuan, kini gihatag sa Ginoo. Ug dili tungod sa mga binuhatan, aron walay bisan kinsa nga makapasigarbo. Tungod sa dako niyang gugma, gihatag sa Ginoo nga libre ang kapasayloan sa atong mga sala kung motawag ta niya nga manluluwas. Sa Romans 3:23-24, kay nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Ginoo. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya, ingon nga gasa, pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Jesus. Ang ikaduha nga aspeto sa grasya sa Ginoo, mao ang grasya nga bunga sa pagpasaylo. Bisan kahibaw siya sa atong pagkadautan, giapil niya sa iyang katuyuan nga hatagan ta og grasya pinaagi sa pagsunod ni Jesus Christ. Si Jesus nga nagluwas nato ug nagtawag nato ngadto sa kabalaan, dili tungod sa atong mga binuhatan, kundili tungod sa iyang kaugalingong katuyuan ug sa grasya nga iyang gihatag nato diha kang Kristo Jesus sa wala pa nagsugod ang kalibutan. Kini nga grasya sama ni sa tagan ka og lugway sa pagbayad sa imong bayronon o grace period o kung di ka pa bayron sa imong utang. Sa Ephesians 2:4-5, ang Ginoo nga puno sa kaluoy ug tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, bisan sa mga patay pa kita tungod sa atong mga kasalanan, nagbuhi siya kanato uban kang Kristo tungod sa grasya nangaluwas ta. Sa ka aspeto sa grasya sa Ginoo, mao nga gitagaan pagyud ta niya og premyo. Humanta ni dawat sa grasya, human sa paghinulsol, ni talikod ta sa atong mga sala, ni saad siya og kinabuhing dayon sa tanan sumusunod niya. Sa Romans chapter 12 verse 2, ayaw kamo pagpahiuyon ni ining panahona sa kalibutan, kundili usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan, aron inyong makita kung unsay maayo, sulundon ug hingpit nga kabubuton sa Ginoo. Libre ug lawom kaayo ang grasya sa Ginoo. Pero giklaro niya nga dili ni nato pwede abusuhon sa pagpadayon sa atong naandan nga kinabuhi sa pagpakasala. Sa Romans chapter 6 verses 1-2, unsa may atong ikasulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modaghan ang grasya? Palayo ana, kita nga namatay na ngadto sa sala, dili na padayon magpakinabuhi pa sa sala. Sa Romans 6:14, kay ang sala dili na magagahom diha kaninyo, kay dili man kamo ilawom sa kasuguan, kundili ilawom sa grasya. Magbantay ta sa atong kinabuhi, kay karong panahon na, kilom-kilom na sa kalibutan. Nag-ilog na ang kangit-ngit ug kahayag, itom ug puti, maayo ug dautan. Pilia ang Ginoo, nagpaabot siya sa tanan mudawat sa iyang gugma ug grasya.